Upat ka mananagat ang narescue man nagka-problema ang gisakyan ng mga motorbangka sa kadagatan sa Maasim, Sarangani. Samtang Coast Guard District Southern Mindanao nagpaimangno sa mga mananagat nga dunay gagmayng bangka nga dili una managat karong dunay pagdaot sa panahon. Ano ang report ni Justoni Humamil? Girescue sa Coast Guard District Southern Mindanao kining duha ka motorbangka nga nagpalutaw-lutaw sa kadagatan sa Maasim, Sarangani pasado alas 6 sa gabi adlong Martes. Kapin duha ka oras matud pa kini nagpalutaw-lutaw humanahot na gas ang makina sa duha ka motorbangka. Daling na rescue ang duha ka mananagat nga nag-iya niini. Nga nailang sila si Melvin Caneda, 32 anyos ug Peter Jorial, 26 anyos, pulos mga residente sa Barangay Malbang, Maasim, Sarangani. Gilayon silang gidala sa pantalan sa Barangay Kalumpang, General Santos City ug dahil gidala sa Coast Guard substation sa lugar. We have our standby troops, our medical teams. They assisted our two fishermen and also our substation commander assisted na makauwi itong ating mga fishermen safely sa kanilang residence, which is the municipality of Maasim. Luwas nga nakauli sa Maasim ang duha ka mananagat. Samtang laing duha ka mananagat sabang na-rescue sa Coast Guard District Southern Mindanao. Giila kining sila si PJ Mangusay, residente sa Maasim, Sarangani, ug John Mark Custodio, residente sa Glan, Sarangani. Kini human nga mahutdan sa bugas ang ilang makina sa tunga-tunga sa dagat sa susamang adlaw. They found out na yung motorbangka had run out of fuel. And so they immediately provided fuel. Sumala sa Coast Guard, kinahanglang mag-amping ang mga mananagat nga dunay gagmayng bangka ilabi na karong dili maayo ang dagan sa panahon sa dakong bahin sa Mindanao. Narawagan ang Coast Guard District Southern Mindanao sa mga mananagat nga dunay gagmay nga bangka nga laykan una ang pagpanagat sa laod aron balikay sa peligro. Constantly reminding them not to venture out for fishing kasi nga delikado, but we have our medical and rescue teams in case of emergencies or rescue operations. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.